Pangutana sa usa ka sister, si Fritzy Anuta. Good evening. Ask lang kung mobalik na si Kristo, may buhi mga tao. Kung mabalik na si Kristo, may buhi mga tao, dili buhi nga mga tao, dili sila mahimo og abog. Kay buhi pa sila, wala man sila muagi sa kamatayon. Fritzy Anuta from Inabanga, Bohol. Okay. Brad Efren, maning mga kompanyeros dito sa Bohol. Salamat yo, Sister IB, Sister Yuli. Sa lipat na recognize si Alan Javier, taga Bohol mo muna. Ug si Rilio Comuneros Argao. Father Darwin Gitgano. Darwin Gitgano. Salamat kay Father Darwin sa suporta. Salamat sa pagsanong sa tubag nga gitubag kita nga usa siya sa atong mga speakers this coming NatCon 2019. Pertindigan ang tao na Sister Yuli day. Kay naago na siya imong amigo. Nya siya taga Inabanga to, nang tana. Inabanga, Bohol. Ang kining General Judgment, Sister IB, naman na sa buhat J. 42 og sa kining Matthew 25:30 iunong ito sa 46. So duha tapusan hukom, final judgment, kay wa pa man naa pa ang gitawag individual judgment o particular judgment. Sirak 11:26-28, Hebreo 9:27, in ipso instante mortis, abere instant of death. Everyone must die once, and after that be judged by God. Muna individual. So nana, daghan ang magtanay na nalangit kay yukma naman. Unya, kanang general, wag kita masayod ana Sister Yuli kay sa Matthew 24:36, Brother Jikyo, bisag ang anak, manghil wa mahibaw, ang amahan lamang. So sabton man nato nga dili Dios si Kristo kay wa mahibaw. So sa iyang pagkatawanon to pagkasulti kay timanan to si Kristo adunay the perfect divinity and perfect humanity of Christ, both human and divine. So sa pagka-Dios, Kolosas 2:2-3, ang tanang kahibaw sa mga nausab ni Kristo, sa to panahibaw sa Kristo. So kanang maong nabay maabdan nga mga buhi, aktual na lisod kita pag konklusyon na sumala las na sulat na mga buhi na naabdan igbalik kay kini atong lawas gud Sister IB ini kamatay sa tao moabom gini mo nang tukma rong adlaw so Miyerkules sa Badles nasa Ecclesiastes 12:7, our bodies will return to the dust of the earth and the breath of life will go back to God. Nya buhi permanente ang kalag, way kamatayon. Mo na nga buhi ang kalag, pero ang lawas 1007 sa Catechism of the Catholic Church, death is the end of the earthly life. Mabitas Kristo nga nagbalansan sa cross para malansa mamatay, sumadong Binisanto Brother GQ. Kay espiritu di wa may kamatayon immaterial man. Kaalam do si uno, way kamatayon ng espiritu. Ano man, wa may lawas ang espiritu. Lucas 24:29. Ang malansang nimo na kay pure espiritu mang Dios. 1:4-24. So immaterial si Kristo, spirit, pure. Nya dili makita, absolute, invisible, is it spiritualis. So muna nga ang punto ini Sister in balik, muna nga sumala lang sa atong nadunggan sa panudlo simbahan na maabdan nga buhi. Pero kito mga kuan, ang importante ang kalagman, the principle of life magkalag nga maabdan bot pasabot. Nga maabdan nga mabalik ta sa Dios. Bot pasabot kay mobalik siya sa to padili everywhere ang Ginoo naman sa tanan ang bot pasabot nalayo ang tao gumikan sa atong sala. Isaias 52 sama sa kabyuda buhi pa walking dead 1 Timoteo 5:5-6. So munang ang Dios naa kanunay nasa tanang dapit. Munang tao nakasala nalayo. Munang bot pasabot ang mobalik ang tao mo'y pabalikon sa Dios para hiabdan sa kamatayon. Delikado ang kalag, may impierno kung naidagkog sa